Alright. Maayong buntag sa tanan. Ay, ano ba? Oh, go. Oh, go na. Hindi pa you were gonna make an intro. Hindi na. Go na. Okay, maayong... Okay. Maayong buntag sa tanan. Tulo kan NPA napatay sa engkwentro, June 20, 2025. Sa Cebu, Philippines, tulo ka miyembro sa New People's Army or NPA lakip ang usa ka top-ranking leader ug duha ka sakop niini nga gisuspensahan sa pagpatay sa usa ka sibilyan. Ang napatay sa engkwentro tali sa ilang grupo ug mga sakop sa 93rd Infantry Battalion sa Philippine Army sa Barangay Cogon, Carigara, Leyte. Kaniadtong Hunyo 18, 2025. Nahitabo kini atol sa combat operasyon sa Bukirang Bahin sa Maong Barangay Batok sa mga nahabiling miyembro sa Squad 2 Island Committee, LEVOX. Ubos sa Eastern Visayas Regional Party Committee, si Lieutenant Colonel Charlie Saclot, commanding officer sa 93rd IB, niila sa mga napatay nga mga rebelde nga sila si Juanito P. Celesa Jr. Nailhan usab nga alias Tibor, usa ka executive committee member sa IC Levox. Eugene Paklita alias Dimple, ang squad leader sa Squad 2 ug Lito D. Lorante alias Dodong, sakop sa Maong NPA unit. Na-recover sa ilang temporaryong hideout ang usa ka M16 rifle nga adunay duha ka tag-as nga magazine, usa ka kalibre .45 nga pistola nga adunay duha ka magazine, usa ka hand grenade, personal nga mga butang ug mga serbisong dokumento. This is long, bro. Matud sa mga otoridad nga dugay ng wanted si alias Tibor ug ang iyang grupo tungod sa pagpatay kang Jesus Susing Sarsilia sa Barangay Binibahan, Carigara, Leyte niadtong Disyembre 7, 2021. Si Sarsilia gipusil at tubangan sa iyang anak nga si Zosima Sarsilia. Bisan pa nga gitabangan niini kaniadto ang grupo pinaagi sa paghatag kanila og pagkaon ug kapuy-an. Gawas sa mga kasong pagpatay nga gisangat atubangan sa Regional Trial Court, usa ka buwag nga kaso sa paglapas sa international humanitarian law ang gipasaka batok sa grupo ni Tibor sa Branch 48 sa Regional Prosecution Office 8. Sumala sa Commission on Human Rights Regional Office 8 si Brigadier General Noel Aves Tuir, Commander sa 802nd Infantry Brigade, midayeg sa 93rd IB sa malampusong operasyon ug nisubli usab sa iyang pahimangno sa mga nahibiling miyembro sa NPA nga mosurrender ug biyaan ang armadong pakigbisog. IBM Banat News, this is Aisha Polesico Lozano. Galing. Wow!